opisyal nga gipagula sa NCIP Caraga Radyo Mandong nga wa man na nabutang. Kanang recognized day Oo. range nga mga IP leaders. Oo. Selekto nga pagasulti, kung naakas listahan dito sa NCIP, Yes. legitimate ka nga IP leader. Nya karon kay wa man din isla sa listahan, unsa man sulti ni, unsa may masulti dai nimo ani dai? Bugos. Ang Bugos. kuan pod kini pong Federal Tribal Government of the Philippines. Wa pod gyapon sa listahan. Yes. Isip mga legitimate o sa mga isip recognized nga IP organization. Yes, Radyo So, Mandong. wa siya ma-recognize dai range o sa may tawag dai nimo gyapon ini. Ah. Bugos. Oh. Nakaroon dai dapat bulihok ang kapulisan didto dai para nga once and for all dai may sildag ko ra bata kay ni silang sweldo ni mga pulis no. Maka-perform po mo sa inyong responsibilidad ba? Yes. Na protektahan ninyo ang mga taxpayers nga nagsweldo ninyo. Naay gipagula nga statement Radyo Mandong sama sa mong giingon nga dapat mo aksyon ang kapulisan didto. Ingon ni Police Colonel Warren Dablo, Provincial Director sa Surigao del Norte Police. Ang naingon nga grupo, Federal Tribal Government of the Philippines, Yes. sama sa iyahang atong gihisgutan nga gikan po sa NCIP nga walay legal nga kining pag-ila gikan sa gobyerno base sa dokumento nga nakuha nila sa NCIP. O ang kinahang mga aktibidad nagresulta sa kaning kaguliyang lagi dito magdalibog man ang ilahang komunidad. Mao to nga naglusad sila karon Radyo Mandong og investigasyon aron masuta ang mga naa sa likod og kining mga mali nga mga aktibidad nga ilahang ginabuhat dito. Ilawom pod og ang ilahang ginapaniguro nga masilutan gyud ilawom sa kining balaod ang mga nagpaluyong ni adto Radyo Mandong. Yes, dai kay kuan ba ya Rono? Kana na ang election biya ron dai no kanini ang gun ban. Unya kanang pagdaladala nilang sundang dai range nga ilang ibiyahe-biyahe, ilang ibang siwag di as publiko. Dako kayo ng kalapasan, oy pwede man na sila magdala-dalang sundang. Exempted na sila kung dito sila magdala-dala na lang sundang, dito ra po silang tukaran o dito silang uma. Yes. Pero dadoon nimo ng sundang, ibang siwag nimo dihas publiko nga maghatag og ganabitang kadelikado sa mga tao anang dapita kay ikaw armado o ginagiban nga haskang haita perti pa yung taasa ay that's another story dai. That's another sampataw. Dapat diha ang atong kapulisan upatig babaw. Yes.